Ronnie Medico Vlog. Para sa katauhan, sigaw sa hustisya. Let's go! Ako si Ronnie Medico, dala ang mikropono. Nagsulti sa tinuod, bisan daghan kontra ko. Nakita sa dalan, naglantawo, nag-antos. Samtang uban naglingkod, ang kwartan nagkatapog. Bagang aayog bulsa, murag dili mapuno. Pero ang kabus nga pamilya, lisod jud makakaon. Mga bata nagulat kung naisudan sa lamesa. Samtang ang uban naglipay sa ilang palasyo ug mesa. Sigaw sa hustisya, paminawa ang masa. Dili tama hadlok, bisan nun sa ilang buhata. Asa ng serbisyo nga para sa katahon. Nga no daghang gihapong gutom sa atong katilingban. Sigaw sa hustisya, ipadungog sa tanan. Ang tingog sa kabus, dili angay kalimtan. Ronnie Medico Vlog, nagbarog sa kamatuoran para sa mas maayong ugma sa nasod ug katawan. Dili ni away, dili ni kasuko, pangayo lang sa hostisya ug matinut anong serbisyo. Kung ang pondo sa katawan sakto lang gamiton, mas dagan untang eskwela ug trabaho nga matukod. Kada vlog nga akong buhaton adunay mensahe nga ang tinuod nga leader sa katawan magserbisyo gyud tinuod. Dili para sa kaugalingon, dili para sa dungog, kundi para sa katawan nga dugay nang nag-antos. Yeah! Padayon ta sa pagsulti sa tingod.